Usa ka dakong kalampusan ang gibutyag ni Mayor Joseph A. Ranyola atol sa Information, Education, and Communication o IEC Forum og Notice of Salary Adjustment o NOSA nga gipahigayon niadtong Enero 10 tuig 2025 sa Hagna Cultural Center. Ang maong anunsyo gidawat uban sa dakong kalipay o pagsaludo sa mga kawani sa lokal nga pangamhanan sa Hagna tungod kay kini nagpasabot sa pagtaas sa adlaw-adlaw nga sweldo alang sa mga job order workers sa munisipyo. Ang maong pagtaas sa sweldo nga gipahibalo atol sa kalampusan sa lungsod sa Hagna nga gikan sa 3rd class ngadto sa 2nd class municipality, usa ka dakong kalampusan alang sa lokal nga pangamhanan sa Hagna. Ang sweldo sa mga job order workers musaka gikan sa 300 ngadto sa 450 pesos matag adlaw nga nagrepresentar sa usa ka 50% nga pagtaas. Usa ka makiangayon o makapadasig nga lakang alang sa ilang paningkamot o dedikasyon. Kini dili lamang usa ka yanong nga pagtaas sa sweldo, apan usa-usab ka simbolo sa pagsalig o pagpasalamat sa LGU Hagna alang sa mahinungdanong kontribusyon sa mga kawani sa pagpadayon sa epektibong serbisyo publiko. Gilauman nga kini nga pagtaas sa sweldo dili lamang maghatag og dugang nga benepisyo sa mga job order workers pinaagi sa pagpalig-on sa ilang panginabuhian, apan maghatag usab og positibo nga epekto sa lungsod pinaagi sa mas produktibo ug kalidad nga serbisyo publiko. Ang maong kalihukan usa ka tin-aw nga pamatuod og dedikasyon sa LGU Hagna sa pagserbisyo nga nakapokus sa kayuhan ug kalambuan sa matag hagnaan. Yesterday, last night, i-review na ko. Siguro, na-adjust pa si Sister Kamay, one time makurek, yung building, diyan kaya mo 350. I rejected it. Diyan kaya mo 400. I rejected it. Tapos dati, there was a problem with social sa akin, di ba? And then remind you, ako dapat ako ang minimum wage. Ang minimum wage sa ating lungsod nila, 450 sa buwan. So, tanang mga job orders, sumod na ron, wala. 450 lang! Kini si Jomer J.S. Bakang para sa LGU Hagna News. Niadtong Enero 10 tuig 2025 atol sa Information, Education, and Communication or IEC Forum ug Notice of Salary Adjustment or NOSA nga gipahigayon sa Hagna Cultural Center, gipahibalo ni Mayor Joseph Ranyola nga siya anda mohatag og 20 milyones nga pundo alang sa Barangay Kanhulaw ubos sa usa ka kondisyon. Sumala ni Mayor Ranyola, kinahanglan ang barangay mosumite og resolusyon nga no objection ug adunay pirma sa dili moubos sa 700 ka botante gikan sa kinatibuk-ang 1,000 og 200 ka mga rehistradong botante sa maong barangay. Kung makakuha ang barangay og 700 ka pirma nga walay objection gikan sa mga lumulupyo, i-release nato ang 20 milyones nga budget para sa Barangay Kanhulaw, matod ni Mayor Ranyola. Kini nga kondisyon giimplementar aron masiguro nga ang kadaghanan sa mga residente muuyon sa proyekto nga patumanan gamit ang maong pundo. Ang 20 milyones nga budget magamit alang sa pagpalambo sa barangay, lakip na ang pagpauswag sa infrastruktura ug uban pang mga serbisyo nga makatabang sa kinatibuk-ang kalambuan sa komunidad sa Barangay Kanhulaw. Ang kalampusan niini nga inisyatibo nagdepende sa panaghiusa og suporta sa mga residente sa Barangay Kanhulaw nga magpamatuod sa ilang kahupayan o commitment sa kalambuan. Kini nagapakita sa paningkamot sa lokal nga pagagamhanan ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Ranyola sa paghatag og inclusive ug transparent nga serbisyo alang sa kalambuan sa tibuok komunidad. Yan naman po'y formula. Sige, ubiyon ko, tungkol ninyo.
si Olive Lane Tan alang sa LGU Hagna News. Sa padayon nga kampanya batok sa illegal nga droga, ang lokal nga pangagamhanan o LGU sa Hagna, pinanguluhan ni Mayor Joseph A. Ranyola nagpatuman og random drug testing alang sa mga empleyado gikan sa mga napiling departamento. Ang kalihukan gipahigayon sa Hagna Cultural Center aron masiguro nga magpatuman sa drug-free workplace policy sa munisipyo karong adlaw Enero 13, 2025. Ang maong drug testing gitumong sa mga personnel gikan sa Municipal Environment and Natural Resources Office o MINRO, JBC o Hagna Business Center, Sangguniang Bayan, General Services Office, Municipal Engineering Office, Hagna Waterworks System Office o JWS o Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRM. Ang drug testing ipahigayon uban ang tabang sa authorized medical team sa atuang RHO sa Hagna na nagpakita sa standard nga proseso aron masiguro ang pagka-kumpidensyal sa resulta o hustisya sa tanang nalambigi. Ang mga resulta sa maong drug testing ipaabot nga ipagawas human sa detalyado nga pag-assess sa accredited testing laboratory. Dugang pa, ipahinumduman ang tanang empleyado nga padayon silang suportahan ang mga pulisiya sa lokal nga pangagamhanan aron mapalambo ang integridad sa serbisyo publiko. Ang lokal nga pangagamhanan sa Hagna nagpahinumdom sa tanan nga walay lugar ang illegal nga droga sa komunidad ug nag-awhag sa publiko nga makigtambayayong aron mapadayon ang usa ka malimpyo ug malambuong munisipalidad. Kini si Arnolfo Jojo Lagare Jr. alang sa LGU Hagna News.